you will never find a better brother or a better friend than the one who leads you to Christ. Dili ka na makakita og mas nindot pa nga igsuon o mas nindot pa nga higala kay kaniya nga mudala kanimo ngadto kang Kristo. Mga igsuon, karong adlawa atong gipasidunggan si San Andres. Gitawag ni siya og protoclete, meaning the first cold. Atong nasayran nga si San Andres maayo nga mudala og laing mga tao ngadto kang Kristo. Pananglitan diya sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 1 verses 40 to 42. Si Andres mao'y nagdala sa iyang igsuon nga si Pedro ngadto kang Jesus. Miingon si Andres kang Simon nga iyang igsuon, nakaplagan namo ang Mesiyas nga sa ato pa ang Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Si Andres usab mga igsuon mao ang midala og mipaila sa usa ka pundok sa mga hintil, mga tawo nga dili Hudiyo ngadto kang Jesus. Kini atong mabasa sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 12 verse 20. Unya kung mahinumdom kamo didto sa nahitabong milagro sa pagpikas-pikas sa pan, diin gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tao. Si Andres kadtong midala sa gamay nga batang lalaki nga aduna usay gidala nga 5 pan ug 2 isda. Si Andres ang nagdala sa maong bata ngadto kang Jesus. Ang pagdala og tao kang Jesus. Mga igsuon, kini usa ka importante nga bahin sa ato ang Kristuhanong kinabuhi. We are called to be fishers of men and women, to gather and to lead people to Christ. Ato ang katungdanan sa pagpaila sa Dios ngadto sa atong mga kaigsuonan diha sa pamilya, ngadto sa mga silingan nato ug mga kahigalaan. Adunay nindot kaayo nga nabasahan ako, nag-ingon kini, "The greatest thing a man can do to a woman is to lead her closer to God than to himself." Ang pagdala og tao ngadto sa Dios, nasayod kita mga igsuon nga kini dili usa ka sayon nga buhat. Base sa atong kasinatian nga daghan, di ba, masayon ang pagdala og tao sa kalingawan, dili sa simbahan? Di ba masayon ang pagtapok og mga tao nga padulaon o kahapakanon, pero dili sayon ang pagtapok og mga tao aron paampuon? Masayon ang pagsulti sa mga tao sa mga binuang kaysa mga maayong pagtulunan, dili ba? Usahay mga igsuon, musulay kita pagduol sa usa ka higala nga nahisalaag sa daotang dalan. Ato siyang istoryahan pasabton sa iyang sayop, atong tambagan aron siya magbag-o ug musubay sa dalan ni Kristo. Sa paghimo niini, atong ipahiluna pag-ayo aron dili siya ma-insulto o dili masakitan. Apan, daghang higayon, mura magwala panumbalinga ang atong mga pagmaymay. Nagpadayon man lang gihapon siya sa iyang mga daotang binuhatan. Unsa may atong buhaton kung kini ang mahitabo? Kasagaran, muhunong na ta sa pagtambag ug moingon na lang ta, bahala na kasi mong kinabuhi, oy. Ikaw rabi ta po'y mag-antos. Mga igsuon, abi ninyo, usa sa mga dalaygong hiyas ug kinaiya sa daghang mga mangingisda mao ang pasensya. Ang pagpanagat
Tingani, ang uban kaninyo nakasinati na. Labi na gyud sa ordinaryo lang nga pamaagi. Kining maong buhat sa pagpanagat, dili sayon. Ang mga mangingisda, mugahin og daghang mga oras. Ubos sa init kayong adlaw ug sa mabugnaw nga kagabion aron lang makakuha og mga isda. Kung wa sila'y pasyensya, dili sila makakuha og isda. Abi ninyo mga igsuon, daghan ang muingon nga kini ang hinungdan ngano nga ang unang gipili ni Kristo nga mahimong mga apostoles niya, mga mangingisda. Kay kining mga tawhana, anad sa malisud nga trabaho ug puno sa pasensya. Mahimo nila ang pagpanagat ug mga tao para sa Ginoo. Mga igsuon, ang pasensya may usa kahiyas nga angay natong huptan aron makadala og mga tao ngadto sa Dios. Mudasig kita og mga tao, ato silang maymayan og pasabton sa kabubuton sa Dios. Pakitaon nato sila og maayong mga ehemplo. Apan sa kanunay kinahanglan maantigo kita nga maghulat og magpasensya. Kadaghanan nga conversion dili overnight. It takes time. It has to pass through a process. And God allows these things to happen. Aduna bitaw magsusulat nga nag-ingon, when you are tempted to lose patience with someone, think about how patient God has been with you all the time. Mga igsuon, ang Dios pasensyoso kanato. Ug hinaut unta kita usab makat-on sa pagpasensya sa atong mga nawalang kaigsuonan. So, we always remember this. You will never find a better brother or a better friend than the one who points you or who leads you to Christ.